Maayong buntag sa atong mga kaagri nga nagpaminaw ug maminaw pa sa atong kahanginan. Aniya kami inyong mga program host in programang Ispilahan sa Kahanginan, dinuhatag kami yung mga kasiguran sa mga teknolohiya may tunod smart rice agriculture. Uban pa nga dunay kalambigitan sa pang-agrikultura. Mao kini ang atong unang adlaw sa pagsibya kauban ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 7 nga inyong madungog matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes sulod sa 30 ka minuto sa takna nga alas 4 ngadto sa alas 4:30 sa buntag. Samtang kamo na ni kay-sikay sa panimalay, nag-andam og pamahaw alang sa pamilya, aniya kami nga mohatag og pagtulun-an para kaninyo. Kini nga programa gidalit kaninyo sa Department of Agriculture Regional Field Office 7 ubos sa mga banner programs og sa Agricultural Training Institute og sa pagkigtambayayong sa mga Provincial Agriculture Office og mga Municipal Agriculture Office ingon man sa atong mga mag-uuma. Mga higala, among ipailaila ang among kaugalingon isip inyong alagad sa kahanginan. Ako di ay si Julina. Og ako di ay si Ate Sha. Sa dili pa ta maghisgot o magtuki-tuki sa mga bag-ong teknolohiya sa pagpanguma, atong pangumustahon ang atong mga listeners sa Region 7 o sa laing mga dapit diin madungog ang atong pagsibya. Pag-o ta magsugod, no? Ato din i-greet ang atong mga listeners, labi na sa mga enrollees nato sa atong programa, atong mga official enrollees. So, ang atong programa karon, no? Ang ato ang School on the Air o atong Eskwelahan sa Kahanginan. So, nagsugod ni ato ang program launching and enrollment atong niaging July 3 and 4. So sa tibuok Region 7, you know, natin mga enrollees from Cebu, from Negros Oriental, Siquijor and Bohol. So atong i-greet po no ato ang mga SOA coordinators no sa aning mga provinces. So natay 17 ka partner LGUs, Ma'am Julina. So, daghan kayong salamat, Ate Sha. Sayo sa kabuntagon na pananiya kami nga mualagad imon man mo serbisyo kaninyo, pinaagi sa paghatag ug mga pagtulunan sa pagpanguma. Ato di ay i-greet no ang atong mga partners sa aning programa. So aside sa ATI or Agricultural Training Institute partner pod nato ang Department of Agriculture Regional Field Office 7 and ang ato ang PhilRice no, sila ang nag-provide sa ato ang mga technical information mahitungod sa ato ang programa karong buntaga og labi na sa ato mga farmers no nasayo kaayo sa buntag na minaw nato karon. O gi-greet sad nato ang ato ang mga kauban dira sa buhat sa Department of Agriculture o ato ang mga nas ug ang mga nas sa mga probinsya. Mayong buntag sad kaninyo dira. So ang unsa man ato ang paghisgutan ani no Ma'am Julina, ang sama na to ang topic di ay karong buntaga. So karong buntaga, Ate Sha, ato sang ipailaila sa to ang mga listeners ang ato ang programa. O kana, mahimo lamang na siya kay tungod sa to apong invite nga resource speaker para karong buntaga. So ang ato ang School on the Air no base na ay mga bag-o pa lang nakadungog ni ini. So mo ni ang Eskwelahan sa Kahanginan. So naatay mga topic no. Atong topic jud ron is about sa smart rice agriculture. So naatay gi-invite na resource speaker nato no, siya ato ang project officer sa pangalan ni Miss Doris Isabel Racho, Information Officer 2 sa ATI Region 7. So kani siyang SOA, mudagan ni siya og mga hapit usa ka buwan, Ma'am Julina, no? So, i-discuss ni pagmaayo ni Ma'am Doris pagkahuman sa atuang... So, mabalik ta human ni ining mga pipila ka pahinoy. Palay aralan! Oh, naa na kay laing nahibaw-an! Kanatanan nakatunan sa palay aralan! Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon, maong ipaambit ang imo mga nakatunan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa mosunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice.
hinumdumi. Mahimong maalamon nga mag-uuma sa Palay Aralan. Palay Aralan. Mahimong maalamon sa mga bagong teknolohiya sa pag-uma. Hibal-i kung unsang mga kinahanglang buhaton para sa abundang ani o sa taas nga halin. Mga bayaning mag-uuma. Ugmara ang nahibawan sa Palay Aralan. Gihatod kaninyo sa Department of Agriculture ug sa pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Makatunog mang tuon bisag ug naa sa balay. Paminaw ug pagtanaw sa mga radio stations o di bakaha sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule ug para sa dugang impormasyon. Oh, walay mo absent ha? Aron dayon na kita sa pag-uswag sa Palay Aralan. Palay Aralan. Umaw ka to ang atong mga pahinumdum. Karon, ang ihatag ta mo kang Ate Sha para atong iya para iyang i-introduce ang atuang resource speaker. All right, so salamat kayo Ma'am Julina, no, and welcome back sa atong programa na Eskwelahan sa Kahanginan. So ang atong title ano, Smart Rice Agriculture. O karon ang atong resource speaker no kauban na gyud nato ang Information Officer 2 sa Agricultural Training Institute, si Ma'am Doris Isabel Racho. So, welcome Ma'am Doris. Basin, naa kay ganahan i-greet ma'am before ta magsugod sa ato ang discussion. Good morning, Ms. Sha and Ms. Jolina. Maing buntag po sa itong mga tigpaminaw diri sa DYHP. Especially sa itong mga partner, no? Naa sa mga LGUs na ito, itong mga coordinators o itong mga farmers. Maing buntag na itong tanan. And of course, to our Center Director, Ma'am Grace Arado, and to all ATI 7 staff. Maing buntag. Alright, so daghang salamat, Ms. Doris. So, naami mga ganahan i-clarify, Ma'am Doris, no, para sa tuang programa karon. Mamanggid niya itong episode 1. So, Ms. Julina? So, mauni ang mga pipila sa among mga pangutana, Ma'am Doris, o ginaot niya mapabot ni nato sa itong mga listeners. Unsa ang ATI, Ma'am Doris? O, unsa po ang mga servisyo nga gihatag sa maong ahensya? Okay, so ATI is for Agricultural Training Institute. Nakabase kita sa Tagbilaran City, no, sa Cabauan District, Tagbilaran City, Bohol. So ang ATI muna siya ang nangunang professionalisasyon sa serbisyo sa Philippine Agricultural Extension, padulong sa seguridad sa pagkaon ug kauswagan. Or mas naila kami nga gitawag nga training arm sa Department of Agriculture. Sa unsang pamaagi Ma'am Doris, makatabang ni aron makabut ang masaganang agrikultura ug maunlad na ekonomiya. So, ang ATI no, naila man gyud nga training arm sa Department of Agriculture sa akong gika-mention kaganina. So, isa sa ato mga programa is ang ato mga trainings, di ba? Nga gi-conduct, no? This is to capacitate sa ato ang mga farmers, sa ato mga agri-extension workers. Naapod tayo mga programa para sa atong youth, no? O sa ato mga feed centers, o ato mga learning site for agriculture. FITS is for Farmers Information Technology Services Center, na located sa ato mga municipal agriculture office. All right. So thank you Ma'am Doris, no. So unsaon man para maka-avail o makasuway ang ato ang mga mag-uuma or mga agri-enthusiasts sa mga programa sa ATI. So ang ATI aduna siya 5 ka components. Mo nang gitawag nga kung acronym pa is LEADS, no. L for learn, E for exhibit, A for advice, and D for disseminate, and S for support. So, muna siya ang 5 ka-component. So, ano nga mga component daghan ta og mga programa? So, ako pa bang i-mention, Ms. Sha, ang tanang programa sa ATI? Kuan lang, Ms. Doris, kung saan nila pag-avail, ba tayo ganahan sila mo-attend o training, saan man nila para maka-join sila? So, isa sa itong programa is mo to ang trainings, no? Para maka-avail sila sa itong training, pwede sila maka, naman tayo mga call for participants, no, sa ATI. So, pwede sila nga mo-text or mo-call or message or FB page sa ATI, no, para maka-join sila. Aduna pud kitay e-learning na platform, no, katong ganahan lang maka-train through the internet, no. We have available e-learning na platform. So aduna kitay available nga online courses, no, nga libre lang siya. And then napud tay pwede pud ang ato mga
recipients nga mo sulat lang no, mo submit og letter of intent no, para maka mapatrain sila or nasa gusto or gusto ba sila magka-learning site agriculture for example, and pwede po sila nga mo message atong FB page. So, unsa yung pangalan sa official Facebook page, Ma'am Dory, sa ATI? Atong ATI official FB page is ATI in Central Visayas. So, please hit the like or love, no? Para ma-updated po ta sa mga panghitabo sa ATI, no? So, dito na ba nato makita ang mga trainings for the month? Kitay karon may pagsugod sa July. Makita ba nato dito ang mga trainings available for the month, Ma'am Doris? Yes, Misha. Every month, ga-update kita sa itong page at itong mga available nga trainings. Alright, no? So, daghang salamat, ma'am. So, sa itong mga farmers, no, na naminaw karon na ganahan mag-avail of trainings, pwede sila mo suwat para makarequest sila o training, no? Asa tuod i-address ang sulat, Ma'am Doris? Pwede ra sa ito ang center director, si Dr. Gracia F. Arado. Then, pwede nila i-send it to sa ato ang Facebook page. Yes, siya. Okay, so aside sa mga trainings o seminars, Ma'am Doris, unsa pa may mga pamaagi na ginahimo sa ATI no, para makaabot ang technology sa atong mga mag-uuma? Okay, isa sa atong approach no, para maka-avail sa ato ang programa is kaning gitawag nga School on the Air program. So, munang aduna kitay SOWA on SRA karon. So, unsa ganito SRA para sa mga wala pa nakabalo? It's Smart Rice Agriculture, no? Eskwelahan sa Kahinginan o Smart Rice Agriculture. So, Smart Rice Agriculture, unsa man ang topics na to ani Miss Doris? Miss Shaw, ako lang ihatag ang mayno ang overview sa itong SOWA SRA. Ngano na atay SOWA SRA? So, nakadungog na magitaan yung gitawag na climate change, no? So, usa ka mahinungdanong kausapan sa pattern sa panahon, no, sa taas ng panahon na naka-apekto sa production sa agrikultura. Di ba muna ang climate change, Ms. Julina? Siya. So, ang food production ko, no, gilauman nga mukunhod sa tropical nga mga rehiyon, tungod kay ang pagtaas sa temperatura, mukunhod usab sa abot sa atong ani. So, muna naatay, Smart Rice Agriculture. Ang atong gobyerno, ang Department of Agriculture, nag-develop siya aning itawag nga Climate Smart Agriculture or CSA. So, kining CSA, giingon nga agrikultura nga malungtaron nga nagdugang sa produktibo, nagpalambo sa kalig-on or adaptation. So, para mapalig-on or aron mapalig-on ang pagpasiugda sa mga programa sa gobyerno sa paghimo sa himsog nga pagkaon, ang Agricultural Training Institute 7, kauban sa DARFO 7, nagsugod sa mga kalihukan sa pagpauswag sa kahibalo o kahanas ato mag-uuma sa lanlain mga gawi sa CSA pinaagi sa SMART or School on the Air nga programa. So, muna siya. Okay, Ma'am Dory. So, kay nakasugod naman ta og School on the Air na nasugdan naman dyan na to introduce kung anong naatay SOWA. Karon unsa pud atong mga topiko nga i-discuss kabahin sa tuang Smart Rice Agriculture? Ako lang sa paipadayon, Miss Julina, no, nga nganong diriman sa radyo nato gipahigayon nga ato ang kuan ang ato ang programa, no? Kay dili man gid malalis no nga ang radyo usa ka medium aron maabot ang mga mag-uuma, no, sa seguridad og masayon nga paagi nga posible og sa mas barato nga gasto. Kay imagine no, kani nga programa natay gi-target nga 2,500 ka participants nga mga rice farmers all over the region. So, kung kita pa modung dito sa tagsa-tagsa ka mga munisipyo para magkandak ani nga training, di ba gastos man jud kaayo. So, ang radyo isip usa ka medium, usa ka gamhanan og pinaka-popular nga himan sa pag-edukar sa ato mga mag-uuma. And that's proven, di ba? Kay dugay-dugay na gita nga nag-sowa. So, kato sa imong pangutan na kaganina, di ba, unsa man gid ang objective sa sowa, no? So, pinaagi sa sowa nga program ang ato mga, kilauman na ito, no, ang ato mga rice farmers, no? Ato mga rice producers in the region, makat-on sila o mag-practice sa modern o climate-smart rice technologies aron maka-contribute sila sa attainment sa atong gusto nga ma-attain nga food security o improve nga livelihood. O, diba? Para ma-increase pa nga atong income sa atong mga farmers puhon.
Okay, Ma'am Dory. So, kinsa ka ha ang pwedeng mo appeal aning ato ang programang School on the Air on Smart Rice Agriculture. So, ang atong preferable gyud nga mga participante aning Smart Rice Agriculture is of course ang atong mga rice farmers, gyud rice producers all over the region. So, naka-identify man ang atong mga or ang atong DA atong Department of Agriculture Region 7 no sa unsa man to mga munisipyo nga adunay pinakataas gyud nga mga hectareage no sa rice production, moto siya atong gipili nga mga munisipyo. So in total we have a target of 14 ka mga munisipyo o usa ka city within Region 7 or in Central Visayas. So kaniba tong SOA Miss Doris ka kintahay na ay ganahan mo appeal niya kan ganahan niya pero wala siya ka di ba kay school man ni so mag-enroll pa ba sila so nag-conduct na ta og official enrollment na to aning SOA SRA. So ni adtong July 3 to 4 nagkanta kita og benchmarking no sa atong mga identified nga mga munisipyo no ang atong mga local atong mga partners in the local government units sa through our municipal agriculture office nag-submit sila or nag-ano sila o nag-identify sila og mga farmers, mga rice farmers gyud. So kanina mga rice farmers atong gi-invite nga mo join sa atong benchmarking. So mauna ni sila ato ang official gyud na enrollees sa atong programa no na katong naka-appeal sa benchmarking. Yes, Misha. Katong naka-appeal sa benchmarking, katong naghatag sa ilang mga enrollment forms, and naka-test na po sila sa pre-test. Ang kuan, Ma'am Doris, ang mga tanalan said ko, kung ang katong wala naka-appeal sa benchmarking, mamahimo ba silang musalmot sa itong programa? Yes, Miss Julina, no, by listening to our program, pwede yung gihapon silang mag-participate. So, kapila, or unsa may schedule na to ani Miss Doris? Sa ato ang school on the air o sa ato ang eskwelahan sa kahanginan on smart rice agriculture sa may atong schedule ani kapila man ni sa isa ka semana unsang orasa. Okay, ang atong SOA on SRA ma-air ni siyang ni Adri sa DYHP every MWF 4 to 4:30 sa buntag. So para po sa ato mga partisipante siguro nga katong walay radyo baka ha, or lisod sa ilaha ang signal, no? Pwede na po nila ma-review sa atong FB page. Live man ta sa atong DYHP nga FB page o sa atong ATI Central Visayas FB page. So, pwede na nila ma-review any time of the day. So, baliko na to, no? So, Lunes, Miyerkules o Biyernes, no? Ang ato ang eskwelahan sa kahanginan sa atak ng alas 4 to alas 4:30 sa kabuntago no so nagsugod na ta karon no Miss Julina, Miss Doris. Yes, karon ang atong launching, official launching of the SOA SRA program. Unya pila man ni ka episodes tuon Miss Doris? Mga maabot siya og 30 ka episodes. So ang ato ang target na mahuman ta ani puhon kay August 30 or maybe September 1. All right. So 30 ka out. 30 ka yugto no ang atong paabuton aning SOA SRA Miss Julina. So basi na kay dugang na pangunta na si Miss Julina no. Miss Doris kanang kay Smart Rice Agriculture na tong topic unsa ka ang mga angay nga katangan sa tuang mga tigpamino. So ang atong gilauman no ato isa sa atong mga objectives ani nga programa mao ni ang isugutan nato ang sitwasyon sa industriya sa rice dili sa Region 7, no? Ipasabot ang rice tarification and liberalization law, ipahayag ang mga epekto sa pagbag-o sa klima sa atong seguridad sa pagkaon, ilista sa atong mga partisipante ang kasamtangang smart rice agriculture technologies o practices, hisgutan usab ang mga mahinungdanon sa insurance sa pananom o lain-lain ng mga plano sa pautang alang sa agrikultura, o magpaila-ila punta sa lain-lain ng mga teknik sa pagdumala sa humay, isugutan usab ang SIAM kapalay check o pagpakita sa nagkalain-laing best practices sa rice pest, mga sakit, mga insekto, black bug o pagdumala sa ilaga o pag-ila sa lain-laing mga pamaagi sa pagdumala sa sakit sa humay. So, usa na siya sa ato mga, or those are the topics na ato ang gilauman na ato madiscuss ko on.
Miss Janina. Salamat ng Dory. So, kay ubay-ubay dyan nga ito ang topic. So, 2,500 kabuo enrollees ato ang gilauman nga mag-graduate, Ma'am Doris. No, unsa pud ka ang ilang pwedeng madawat sa ilang pag-graduate? Okay, so, sa 2,500 nga participants ato, assured na sila nga hatagan sila nato o papremyo or token sa ilang pagpaminaw po nato, no? Muhatag kita o libre nga radyo. Wow, so katong 2,500 baka dawat dito sila o dagsatag sa ka radio sets, no, Miss Doris? Yes, Misha. So, kanusama nila ni madawat? Atong gilauman nga makagraduate ang tanan karong pizza 20 sa September. So, mga two months from now. Yes. Oo, sa atong 2,500 nga naa. Nahimutang sa upat ka probinsya. Mm-hmm. So, ang graduation, ani Ma'am Doris, so sa nagkalain-lain nga probinsya or? Yes, Miss Julina, naatay sa Sikihor, Negros Oriental, sa Bohol, o sa Cebu Pohon. So, pinaka, sa 2-5 ato, Miss Doris, so, kinsa-unsa man ang mga lungsod ang nag-participate sa kada probinsya? Okay, sa Bohol, aduna kitay 1,400 ka mga participants coming from Ubay, Talibon, Daguhoy, San Miguel, Carmen, Tilar, ug Sierra Bulyones. Sa Cebu usab adunay 100 ka participants gikan sa Argao. And Negros Oriental, aduna kitay participants from Ayungon, Bindoy, Candaon, Gihulngan, Mabinay, Tanhay, Tayasan, ug sa Sikihor aduna sad kitay 100 nga taga Laze. Sumoni siya ang nakalukop nga 2,500 nato nga participants, Ma'am Doris, no? Roon kay nakahisgutan naman dyan nato ang SOA SRA orientation. Mabalik ka, humanini, bigla ka pa rin naman. Palay Aralan! Oh, naanakailaing nahibawaan! Kanatanan nakatunan sa Palay Aralan! Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon, maong ipaambit ang imo mga nakatunan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa musunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRise. Hinumdumi, mahimong maalamon nga mag-uuma sa Palay Aralan. Palay Aralan. Mahimong maalamon sa mga bagong teknolohiya sa pag-uma. Hibali kung unsang mga kinahanglang buhaton para sa abundang ani ug sa taas nga halin. Mga bayaning mag-uuma, ugmara ang nahibawan sa Palay Aralan. Gihatod kaninyo sa Department of Agriculture ug sa pakigtinabangay sa ATI ug PhilRise. Makatunog mang tuon bisag ug naa sa balay. Paminaw o pagtanaw sa mga radio stations o di bakaha sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule o para sa dugang impormasyon. Oh, walay mo absent ha? Aron dayon na kita sa pag-uswag sa Palay Aralan. Palay Aralan! Og maukad to ang ato mga pahinomdom. So, welcome back pag-usab sa ato ang programa Eskwelahan sa Kahanginan on Smart Rice Agriculture. So, ako si Ate Sha o kauban nako si Miss Julina from DARFO7 og ang ato ang Information Officer 2 gikan sa Agricultural Training Institute si Miss Doris Racho. So, napabatay dugang na i-hanyag sa ato ang mga listeners, Miss Doris, nangitungod sa ato ang School on the Air. Okay, ato lang giahog ang ato mga listeners, no, especially kat ato mga enrollees nga kanunay maminaw gyud sa ato ang programa, no, diri sa DYHP o live puta sa atong FB page sa ATI7, no. So every Monday, Wednesday o Friday, no, Lunes, Merkoles o Biyernes sa matag alas 4 to alas 4:30 sa buntag. So, Misha and Miss Julina, I forgot din, no, nakalimot ko gumention ka ganina, nga aside sa radyo, aduna po kita yung mga token nga ipanghatag sa itong mga enrollees, no? Kinsa man ang pwedeng matagaan ng mga tokens, Ma'am Doris? So, katong kugihan, good mamina, Miss Julina, kugihan mutubag sa itong mga pangutana, kay every session, naamang kita yung mga pangutana nga atong i-air, no? So, ilan ang ansiran, they can text it later sa ato ang ihatag nga numero. And then, pwede po nila nga mo comment sa atong FB page sa ATI7. So, aside sa radyo, naatay panghatag po ang in-graduation o mga t-shirts po sa atong mga listeners, no? I mean, atong mga enrollees, no?
And naapod tay mga papremyo puhon sa ini-graduation. So, naatay mga cellphones nga ipanghatag sa atong mga lucky winners. Wow. Or ang atong mga kugihan, no? Katong mga highest, no? Nga mga, sa so highest score sa atong mga quizzes or sa atong mga pa-quiz na to, no? During our kanang program aning SOWA SRA. Okay, eskwelahan man ni siya, Miss Doris, no? So para makita gyud nato kung anaa ba gyoy nakatunan ang atoang mga enrollees o atong mga tigpaminaw, so mo nang naatay ihatag na quiz. So unsaon ganito, Miss Doris, para maka-quiz sila? Nabatay ihatag na form o saan man nila pagkakuhaan na quiz? Para lang matest po lang ilang listenership, pwede ra po nila nga isulat, no, sa papel. Or ilang i-text ato ang ihatang nga numero pohon. O pwede po nila na nga isulat sa papel aron kolektahon sa atong mga SOWA coordinators pohon-pohon. So dapat kay enrollees man sila, no? So kanunay gud sila makig-coordinate o kanunay sila makig-istorya sa ilahang coordinator kung naa na ba'y naabot na quiz na ilang ansiran. Yes, Misha. So, puhon-puhon ang atong coordinator po mo coordinate sa ilaha, no, sa ilang mga quizzes. So, muhatag ang atong coordinators o katong papel. Itong, no? Form. Form na to para sa atong quiz. Then, kung ila pong kolektahon. Okay. So, dito ta magbase, no, Miss Doris, kung kinsa ang mahimong top notcher sa kada probinsya. Sakto ba? Yes, Miss Sha. So, atong apuran ang upat ka probinsya, no, gikan sa Bohol, Negros Oriental, Cebu, og Siquijor. So, nagis lang madawat ng mga papremyo. And hopefully, si DA7 po, no, Miss Julina, ingon pa ni Miss Che, basin ko, no, og makahatag po sila mga token, mga papremyo sa itong mga enrollees. Pohon. Yes, nakapod na ipanghatag ang DA ng Miss Doris, no, para sa tuwang mga top-notcher nga mga mag-uuma, dira nga naminaw nato. Okay. Daghan kayong salamat dahil sa atong DA7. Ato ang kaninga programa, Manggood, is a collaboration between ATI7 and DA7. So thank you to Ayo for this program with Ms. Che, of course, sa DA7, no, and to Ms. Julina. And thank you also, Ms. Sha, ang akong co-project officer nga kugihan sa kaayo sa nga tanan, no. Thank you, kaayo, sa amo ang bossing nga si Ma'am Grace Arado. Mag-thank you po ta sa among Regional Executive Director nga si Ma'am Angel Enriquez nga nagtanaw po lang sa karun o paminaw. Yes, hi Ma'am Angel! Tamaayong buntag, Ma'am! Kung maugga to ang mga pagtulunan gikan sa ATI7 ang gi-representar ni Ma'am Doris Racho. So, akong usbon ng ato ang SOWA SRA or ato ang Silahan sa Kahanginan ng Smart Price Agriculture, mabati din dili sa istasyon matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes alas 4 hangtod alas 4:30 sa buntag. So karon ni hatag tumo kang ati siya. Okay, no, so pareho sa gi announce ganina, no, magbilin kami kaninyo og text question na pwede nato ansiran para makabalog yun ta kung naminaw bagyo ang atong mga enrollees sa ato ang school on the air, no, or sa atong eskwelahan sa kahanginan sa Smart Rice Agriculture. So, ang ato ang text question na ibilin para kaninyo, no, for our episode 1, mauni. Unsay meaning sa SOWA SRA? So, balikon nako, no? Unsay meaning sa SOWA SRA? So, i-text lang ang inyuhang tibuok pangalan, space ang inyong edad, space inyong lokasyon, o ang space inyuhang hubag sa numero 0938-739-0882. O diri natapos ang atuang unang episode, no, sa atuang Eskwelahan sa Kahanginan on Smart Rice Agriculture. Magkita-kita usab ta sa atuang sunod na episode karong Miyerkules. Og makita usab ta, no, sa DYHP na Facebook page og sa ATI Central Visayas. So sa sunod nga mga adlaw pod, atanghi ang kayato ng sugdan og tuki ang kuhunsa ni kabahin nga to ang Smart Rice Agriculture na putay. Bag-o na pod nga resource person para mo sulti anin maong topic. Mga ka-agri, wala naman jud tay oras ug napupo na pod ang 30 minutos natong panag-uban diri sa kahanginan, no? Mupadayon ta sa sunod na pod nato nga panag-uban matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes sa diri gihapon nga istasyon.
Hangtod sa sunod nga higayon, kini ang inyong program host si Akisha ug si Julina. Makig-uban kaninyo sa susamang oras. Daghang salamat ug maayong buntag. Palay aralan.